Human sa malampuson nga unang friendship ride kaniadtong buwan sa Pebrero didto sa lungsod sa Carmen, gisundan na dayon kini sa ikaduhang paugnat sa kusog nga gipasiugdahan ni Kongresista Duke Frasco. Niining higayuna, dili lang friendship ride kay aduna nay dagan. Kapin sa 700 ka partisipante ang misalmot sa Friendship Ride and Run didto sa Santiago White Beach sa lungsod sa San Francisco, Isla sa Camotes kaniadtong miaging Sabado, Hulyo 10. Si Kongresista Frasco mao'y nagpasiugda sa labing lingaw nga paugnat sa kusog. Kauban sila si Board Red Duterte, Mike Villamor ug ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Gisiguro sa mga organizers nga mutuman gayud sa minimum health protocols ang maong paugnat sa kusog sama sa pag-fill up og health declaration form sa mga partisipante ug pagtuman sa mga requirements nga gilatid sa Interagency Task Force kon IATF. We secured all the necessary permits, including from the IATF. Onya, thankfully po na ato mga participants, ang organizers, tanan, riders, and the runners, mutuman gyud sa very basic health protocols such as social distancing and the like. Gawas nga iyang pinangga ang isla sa Camotes, matud ni Frasco nga iyang gipili ang isla nga venue sa maong kalihukan kini aron ma-promote ang mga maanindot nga talan-awon sa isla. Isanong sad ta sa inutang paningkamot sa ato ang gobernador nga maabli balik ang turismo. So usas mga pinaka main industry diri sa Camotes is tourism, and so they've really been affected by the pandemic, and I thought usan is pinakanindot na pamaagi. Matud ni Frasco, importante gayud nga atimanon ang panglawas karong panahon sa pandemya. Mas maayo gayud nga mosalmot og sports activities kay makatabang kini sa pagpakusog sa immune system. Misalmot ang mga sports advocate sama sa ig-agaw ni Kongresista Duke Frasco nga usa-usab ka konsehal sa lungsod sa Liloan, si Aljo Frasco, og ang triathlete beauty queen og CEO sa Move Liloan nga si Catherine Humapaw. Matud nila nga perfect venue ang isla sa triathlon event. It's one of the best yun nga makabaykan. Ang roads is not crowded. Dili ka masamok ika-sikad nimo or igdagan nimo. Nindot kayo gud siya. And after, you go to the beach, maligo ka. So, I think it's perfect for triathlon events siguro. We consider this a racecation since we get to enjoy the view of Camotes. This is my first time here, and then the ride was really fun. We get to enjoy sceneries and lots of people supporting on the streets. Naatay cash prize, of course. Naatay mga spare parts sa bisikleta. Nya ang ato mga grand prize, naatay 5 kabuk nga Duke bikes worth 10,000 each. No? And then ang atong pinaka grand prize, ang wapo kayo nga bike worth 60,000. Nga muna ikaunom nga itong bike. But aside from that, naatay mga ginagmay mga prizes like bottles, caps, helmets, etc. etc. Si Kongresista Duke Frasco kinsa usab ka health and sports advocate ni apil sa 5 kilometers run niingon nga makalaom ang mga Sugboanon o katong mga mahiligon sa sports nga aduna pay lain nga friendship ride and run nga iyang ipahigayon sa Quinto Distrito. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.